Okay. Atong Disability Affairs Officer 2 focal person sa CSWD, Jose Eugenio Sapra. Sir, unas tanan sir, mayong buntag sir. Mayong buntag kanimo dong og sa tanan nga naminaw sa ato ang DXDD nga radio station. Unsa kanini ato kalihukan karon? Ang atong kalihukan karon do na kitay livelihood training inline sa ato ang selebrasyon sa ika-48 nga Disability Rights Week, no, nga gipahigayon sa ato ang LGU from July 17 to 23. So Gusto na atong kalihukan. nagsugod na atong kalihukan, usa man ni ka semana nga kalihukan. So usa lang kini sa ato ang mga activities para karon nga semana, ang paghatag og livelihood training sa ato ang mga membro sa PWD. O tanan nga nagsalmot niini ang girepresentahan kini sa mga nagkadaiya nga mga barangay sa ato ang syudad nga maghatag kita og livelihood pinaagi sa TESDA aron makakuha sab sila og mga skills alang sa ilahang pagpanginabuhi aron makahatag kanila sa ilahang pag-asenso sa mga PWD. Unsay ihatag nato nga training karon? Ang training karon do na kitay livelihood kabahin sa paggama og longganisa o pagproseso sa bangus. So duha ni sila ka grupo, ato ang gitunga no 25 o 26 kay 51 man ka barangay ang usamis. So ang usa ka grupo 25 sila ka buok ug ang usa ka grupo nga mag-training pud sa bangus 26 sila ka buok. So gitunga sila. Gitunga sila, gitunga. Oo. Pila ganita ka membro sa PWD sa Samis? Sa amo ang pagkuha sa data nato no sa pagrehistro, ang nakuha nato karon na kita sa mga 3,800 plus ang nakarehistro sa PWD sa ato ang syudad. Okay. Dayon kini nga training, so kuan na ni sila, kinsara man ni sila. Ang ato ang pagpili kanila katug yung mga PWD nga nagkinahanglan og trabaho, no, katong mga walay ginabuhat, dili sila busy og makakaya pud sila nga molihok, no, kay naman po'y PWD nga dili sa makakaya. So ang ato ang gipaapil dinhi katong makakaya, makalihok og makapadayon aron mulambo ang ilahang kinabuhi. Sa to pa ang uban ani maglisod na gyud. Ang katong uban nga maglisod dili sa to punto nato sila i-include, pero sige lang basig makakita tapohon og mga another nga mga livelihood trainings nga muhaom sa ilahang disability. So sugdan karon ang training. Sugdan karon usara ni siya kaadlaw nga training. Usa kaadlaw nga training. So unsay tanaw nimo kung mahuman ang training, makuan ba nila? Makaya ba nila ang mao po na usa sa among tahas, no, isip na sa CSWD na sa PIDAW nga magmonitor nila og muhatag kanila og mga motibasyon aron mulahutay ang ilahang pagbuhat ani nga training na sila makatunan og sa ngadto makapadayon og mulahutay silang pagpanginabuhi. Sa karon do na ba existing nga panginabuhi ni mga tawhana? Ang uban ani nila wala gyud sila existing nga panginabuhi. So mao nang amoa silang nakita nga potential kaayo nga makaparticipate ani nga activity aron sa panahon nga makakat-on na sila sa pagbuhat ani nga mga produkto basin og ato pong matabangan og ang ilahang produkto mabaligya pod nato sa ato ang komunidad. Okay. So sir, kana lang siguro sir dayon ako gihatag nimo imong mensahe. Akong mensahe, mapasalamaton kayo kita sa ato ilabi na sa ato ang mayor, no, si Honorable Sam Norman Puentes nga naghatag og dako nga suporta sa ato ang may kalambigitan sa ato ang pagselebrar sa National Disability Rights Week, no, sa atong dakbayan. Ug yun man sa ato ang mga konsehalis, no, ilabi na sa ato ang committee chairman nga si Honorable Sancho Sani Waminal nga
nagsuporta pod sa ato ang mga kalihukan o sa intero nga mga opisyalis sa atong dakbayan o sa ngalan pod sa ato ang head OIC sa ato ang CSWD no si Mr. Raji Gomez. Mapasalamaton kita nga manghinaot pud ta nga magmalampuson ang ato ang activity karong adlaw. Salamat kay sir, si Sir Jose Eugenio Sapra ato ang Disability Affairs Officer dayon focal person sa PWD. Okay, atong pasalamatan kay hatag siya natog higayon sugikan na lang diri sa akong nahimutangan alang sa DXDD Radio Campana ang radyo sa simbahan WD45 Dudong Barkamento muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese of Samisdanag sa Dakbayan.